Huy kawatan, mirisi kag masakpan sa mga kamot mo, angay nga pamutlan. Mangunay amigo ug mangunay kauban, mangunay kaliwat ug mangunay silingan. Huy kawatan, mirisi kag masakpan sa mga kamot mo, angay nga pamutlan. Maayo sa atubang magpakabuutan, basta kawatan dili gyud masaligan. Na ay mangawat ug butang, na ay mangawat ug kwarta, basta kawatan lagi mangawat gyud bisag unsa. Bisag imuhang pamilya o imuhang barkada, ikaw ra ang lipaton unayon ka sa kulira. Ang ubang mga anak mangunay sa ginikanan, lipaton lang ang mama kupit halin sa tindahan. Ang ubang trabahante sa amo kay gisaligan, mangunay sa amo kay way konsensya ang kawatan. Sa syudad ug sa bukid parehas dunay mangawat, bisag unsang mahalin kawaton basta masakwat. Labi kung sa sentro ka di gyud angay magpalipat, mahanaw imong hinayhay sa usa ka paniplat. Kung naapod kas bukid apil kas makonsumisyon, kay daghan ang mangawat sa manok nimo ug tanom. Kung naay maglabay-labay angay gyud ka magmatngon, ang gitugway nimong kanding ilahan ng hapiton. Huy kawatan, mirisi kag masakpan sa mga kamot mo, angay nga pamutlan.